Wala, Wala, ay, unsa naman ka? Ismo gyapon bis na kagwapa wa. Nagkagwapa, bro. Sa ato bis ba kanang Nuli na lagi ka gikan sa gawas ba? Ay, oo, oy. Bag-o pa jud kong nauli. Na, oy. Luis. Nga jud ko nimo, bro. Ay, sus. Ay, tipo lain pa ato ba kana? Kuyugi ko be. Asa man ta bis? Adto ko sa akong uyab ba akong i-surprise lagi kay Ay, katong uyab nimo nga si sila Agan. Okay mo pa Surprise. bis? Kami gihapon ay nga di ay. Engaged naman gani mi na ako jud kay dito ko gikan sa gawas ba na sige siya paabot mo nga ako i-surprise kay fish. Madayon na. Sus, Ay sige. dapat sige, dapat Bes. happy jud ka para nako kay madayon na jud maminyo na jud ko. Ay sige bes, may problema. Ano nang dagboy nimo? Ay wala bis. Nagugma Ay, man. wala. Dapat malipay ka kay maminyo nang imuhang best friend. Ay sige. Lipay ko bis. Ah, Sige, lain sige, na bes. ilaw. Eh, pakuyog man ka kanako. Sige. O, sige, sige, kuyugi ko. Tara. Ay, thank you, Besh. Babe, surprise! Babe, Hindi ka. mga traitor! Mga traitor! Oh, di ka Bawa. na ba imong naong di ay? Ikaw na po ani si imong uyab. Goberna. Babe! Babe, bangon! Babe, Besh! Besh, bangon! Babe, bangon! Sabot, pasabot ako nakita, ha? Ha? Di nagpahilot ako niya. Oh, nagpahilot? Oh. Parte hilutan? Unsa may imong gilat ang babaw ang ubos? High and low. Ay, ano? Sus, No. Sakripisyo ko! Go, change sana. Oh, You sacrifice me? Oh, yes! I sacrifice you! Ha? Para sa atong relasyon! English. For our Sa miya, dyan mo. Bye bye bye. Boy, sa confession. Guys, guys! Oy! Malalag ba? Dili siya nagkuhan. Bigat na, dyan kay ka, bigat na, dyan kay ka, besh. What's English o bigat la? I don't know! Unsa English sa "I don't know"? Hibaw ba ka, babe? Wala. Giantos na ko ang kamingaw, ang kasakit dito sa gawas. Para lang mo lang matigaan ka og nindot na ka og maon. Ha? Kay nagtuo kong kita na maniman. Babae mo di ka nako. Imo kong giisa diri na sa akong best friend. Ang kasakit ko buka-buka ay. Dami mo tong litmit. Explain. Sige, explain, explain, explain. Stop it! Let me explain. Let me Oh, sige, explain. explain, explain. Actually, Actually, supposedly, carefully, faithfully, Tarunga, babe. Tarunga. Journey. Nagko kaya ko salig ni mo. Isalig ka kay abi na ko. Tarong ka himan-himan. Tarong man ko. Likoy man. Ana, no. Yes, tama ka. Anay. Besh, gabi ako sa sakit ako magkabukwan. Oh, sige. Hay! Ikaw bigatan. Tanaw, tanaw, dire dire dire. Dire tanaw, dire tanaw, dire tanaw. Balik lang nasabot ka. Total. Total inyong halaman jud ning gisugdan. Gabaan. Total inyong halaman jud ning gisugdan no. Ah, tiwasa na mo. Traitor ba mo ahas, ha? Sige. Snake. Padayon mo, snake, kamong duha. Homo sapiens. Padayon mo sa inyong relasyon. Yes. Padayon mo. Hinaot na magmalipayon mo. Yes. Ano nga nga naamoy kay po sakitan. Ha? Ako na sakitan ko. Kami nalamian. O kamo na lang yan. So, padayon mo sa inyong gibate. Ah, tama na Sige, lagi, bye. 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 Shoo. O, tana. Tana, besh. Ano lang ko sa kong husband. Kamo na po dyan. Che!